Ang Ginoo manaaka ninyo. Manas sa kanimo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, Ginoo. Niya ng adlaw, bibiya sa Jesus sa balay, ug miadto sa daplin sa lanaw, ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya, ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan, ug milingkod samtang ang mga tawo nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilang daghan nga mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nga binhi nahulog sa yuta nga batuon, ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga talong, ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga talong. Apan ang uban nga binhi nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkatuman, ug ang uban tagkatluan. Ug miingon sa Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manlingkod makadali. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong gabi, good evening kaninyong tanan. Nanata karon sa karuhaan kag ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig, 15th Sunday in ordinary time. Ang title sa atong gospel nga nadungog karon mao gitawag The Parable of the Sower. Ang istorya sa bingay may tungod sa usa ka tawo nga nagsabod og mga binhi ngadto sa iyang uma. Ug diha sa iyang pagsabot sa mga binhi, naay mga binhi nga nahulog sa lain-lain nga klase nga mga yuta. Naay nahulog sa daplin sa dalan, wala makatubo ang binhi tungod kay gituka man sa mga langgam. Naapod ko ng mga binhi nga nahulog sa batuon nga yuta. Nitubo pero wala makalahutay tungod kay wala man makagamot pag-ayo ang binhi. Kung naapod ko ng binhi nga nahulog sa may mga sampinit, nabuhi unta ang binhi pero namatay gihapon tungod kay naunhan man siya sa pagtubo sa mga sagbot, sa mga sampinit. Kung katulaman mga kaigsunan ko ni Kristo, nga binhi nga nahulog sa maayong yuta, ang nabuhi, mitubo o nabunga. Daghan nga mga maayo nga bunga. Mga kaigsunan ko ni Kristo, kini nga sambingay tanding sa atong Ginoo Kristo ang iyang kinabuhi diha sa kinabuhi sa tawo. Kaya sa atong kinabuhi, ang Dios mao ang tawo nga nagpugas og binhi sa matag kasing-kasing sa tawo. Sa atong may banan nga ang Dios mao ang sower. Ang mga binhi mao ang iyang pulong
ug ang mga yuta mao ang kasing-kasing sa tawo. God sows seeds of goodness, maayo nga mga binhi diha sa matag kasing-kasing sa tawo. Ug ang atong Dios ug si Jesucristo, tungod kay nagtanom siya ug maayo nga mga binhi sa matag kasing-kasing sa tawo, He is expecting nga mabuhi, motubo ug mubunga kini ug maayo nga mga bunga. So tanan tanan nga mga tawo gitanuman sa Dios sa binhi sa iyang pulong. Gitanuman sa Dios sa binhi sa mga kaayuhan. Tanan walay pili. Sa mga kaisunod ni Kristo, dili kita makaingon nga kini nga tawo badlumon wala nay kaayuhan diya sa iya. Kay tanan nga mga tawo dinhi sa kalibutan gitanuman sa Dios sa binhi sa iyang kaayuhan. And God Christ is expecting nga mubunga kini ug maayo nga mga bunga. Unsa man kini nga mga binhi nga gitanom sa Dios diha sa kasing-kasing sa tawo. Kini binhi sa paghigugma, binhi sa pagpasaylo, binhi sa pagkamangyatagon, binhi sa kalinaw, o binhi sa kaluoy. So kini nga mga maayo nga mga binhi gitanom sa Dios diha sa kasing-kasing sa tawo. And God is expecting nga mubunga kini. Unsa man ang bunga sa paghigugma, nga mas maging naigugmaon kita. Unsa man ang bunga sa pagpasaylo, nga mas maging mapinasayloon kita. Unsa man ang bunga sa kaluoy, nga mas maging matinabangon kita ngadto sa uban. Kini nga mga bunga ang gi-expect sa Dios diha sa matag usa kanato. Unya mga kaisunod ni Kristo, mangutana kita. Ngano man nga naay mga tawo nga wala ing-ani nga mga bunga. Ngano man nga ang binhi nga gitanom sa Dios sa uban nga mga tawo wala mo bunga ug maayo. Asa man ang problema. Mga kaisunod ni Kristo, makaingon gihapon kita nga ang problema dili diha sa nagtanom. Kay kabalo kita nga ang Dios maayo kaayo siya. Wala siya magkulang kanato. Siya padayon nga naghatag og mga binhi nga maayo, mga gasa nga maayo diha sa matag usa kanato. Dili pod problema ang binhi. Kay ang binhi maayo nga gitanom sa Dios sa matag kasing-kasing sa tawo. Asa man ang problema nganong wala man ang uban nga binhi mubunga ug maayo. Nganong naamay mga kurap, nganong naamay mga kriminal, nganong naamay dili maayo nga mga tawo. Buot may pasabot nga wala magtanom ang Dios ug maayo nga binhi diha kanila. Mga kaisunod ni Kristo, ang sayop, ang problema dili sa nagtanom, dili sa binhi, kundi diha sa yuta. Diha sa klase nga yuta nga nahulugan sa maayo nga binhi. That is why mga kaisunod ni Kristo, gimension sa atong Ginoo diha sa atong ebanghelyo ang lahi-lahi nga klase nga mga yuta nga nahulugan sa mga binhi. Not because mga kaisunod ni Kristo nga dili maayo ang batuon nga yuta. Not because dili maayo ang yuta sa daplin, sa dalan. Not because dili maayo ang yuta diha sa may mga sampinit. Mga kaisunod ni Kristo, kung atong gipamatian pag-ayo ang ebanghelyo, bisan gani ang binhi nga nahulog sa batuon nga yuta na agihapon mitubo. Wala lamang makagamot. Bisan gani ang binhi
nga nahulog dito sa may daghan nga sagbot nga yuta na agihapon mitubo. Wala lamang makasugakon. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang problema dili sa nagtanom, dili sa binhi, kundi sa klase, sa kasing-kasing klase sa yuta. Of course, mga kaigsunan ko ni Kristo, kung atong tanawon, ang Dios padayon nga nagtanom og binhi bisag diha sa batuon nga yuta. Ang Dios padayon nga nagtanom og binhi bisan diha sa daplin sa dalan nga yuta. Ang Dios padayon nga nagtanom og maayo nga binhi bisan diha sa sampinit nga dapit nga yuta. And of course, mga kaigsunan ni Kristo, atong diha makita, mahibal-an ang kasing-kasing sa Dios. Perhaps ang Dios nagalaom. Ang Dios nagalaom nga bisag ang batuon nga yuta, basin pa lang unina muhumok siya. Basin pa lang ang diha sa may mga sagbot nga yuta, basin pa lang unina mutubo ug maayo ang binhi nga iyang gitanom. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, diha sa atong kinabuhi, ang Dios padayon nga naghatag og maagasa kanato. Padayon siya nga nagtanom og maayo nga mga binhi kanato. Ug ang Dios nagtanom niini not for nothing. Gusto niya nga mabag-o kita. Gusto niya nga mabuhi kini nga mga binhi nga gitanom kanato. Gusto niya nga motubo ug gusto niya nga mamunga kini. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, ang pangutana kanato karon, unsa man nga klase ug yuta naa ang atong kasing-kasing. Batuon ba? Gahi ba? Daghan ba og sagbot? Daghan ba og mga sampinit? Because if that is the case, mga kaigsunan ko ni Kristo, kinahanglan nato mag-ampo ngadto sa Dios. Ngaunta ang atong kasing-kasing muhumok. Ngaunta ang atong kasing-kasing malinisan sa mga sagbot aron ang binhi sa Dios, ang binhi sa iyang pulong motubo, mabuhi ug mamunga diya sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, ang challenge para kanato karon is ato unta atimanon ang atong kasing-kasing. Ato unta ampingan ang atong kinabuhi aron ang gasa sa Dios, ang iyang binhi dili mausik. Aron ang gasa sa Dios, ang iyang binhi sa pulong dili masayangan, dili mamatay, kundi mabuhi ug mamunga pag-ayo. Ug kabalutana, mga kaigsunan ko ni Kristo, labi na ko dinhi sa atong dapita nga naatay mga pasak when I was still in elementary, naami ato subject nga practical arts. I don't know kung naa pa na karon nga subject. Nga kami matagusan namo nga estudyante, gi-assign me og plot sa yuta dito sa likod sa among classroom. Ug kanano nga plot sa yuta, kinahanglan namo atimanon i-cultivate namo, habukan, ug tamnan namo og binhi. Ug kinahanglan amo pud na ampingan. Matag sunod namo ni buntag wadto sa mi among bispisan. O abot po ng panahon nga butangan namo abono aron healthy, aron mabuhi ang mga tanom. So manikamot kami manikamot kami nga mabuhi ang tanom kanuman tungod kay diha nakadepende ang among grado. Mabuhi gani ang tanom, buhi po ng among grado. Mamatay gani ang tanom, patay po ng among grado. Mahagbong mi. So among timbanon bispisan, butangan o abono. In the same mga kaigsunan ko ni Kristo, it is also the responsibility matag usa nga tawo pag-amping sa atong kinabuhi, pag-amping sa atong kasing-kasing,
pagbisbis, pagatiman, pagbutang o abono, pagtanggal sa mga sagbot. Aron dili mamatay ang binhi sa mga gasa sa Dios. Aron dili mamatay ang binhi sa pulong sa Dios. Sa tanong mga kaigsunan ko ni Kristo, importante nga musimba kita. Importante nga makumpisal kita. Importante nga magampo kita. Importante nga makalawat kita sa lawas ni Kristo. Kay mao kini ang paagi sa atong pag-amping sa atong kinabuhi. Mao kini ang paagi sa pag-amping sa atong makalag, sa atong kasing-kasing aron ang gasa sa Dios dili mamatay. Aron ang gasa sa Dios dili mausik. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, ini nga santos nga misa, pangayoon nato ang gasa sa Dios. Nga mahimo kita nga mga maayo nga yuta. Kung asa motubo, asa mamunga ang binhi sa mga gasa sa Dios. Kay mga kaigsunan ko ni Kristo, atong inumduman nga dili igo nga musingba kita, dili igo nga magampo kita, kinahanglan nga mamunga kita. We have to bear fruit. Kinahanglan nga mabunga kita, labi na gud ug maayo nga mga bunga. Ang Dios nagtanom kanato og maayo nga binhi. Unta kini magbunga ug maayo nga mga bunga diya sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Si Maria, tanan nga mga santos, mutabang unta kanato. Amen. Palihog malindog.